Gisaulog sa San Fernando, Bukidnon ang unang anibersaryo sa pagdeklara sa insurgency-free nga pinakaunang munisipalidad sa probinsya nga wala na presensya sa communist terrorist group nga NPA. Kagahapong adlaw, Mayo 28, 2025, gihimo ang selebrasyon base sa report sa 89th IB. Nagduha-duha pa sila kaniadto kung makabot ba ang ilang gipangandoy nga insurgency-free apan tungod sa suporta sa lokal nga gobyerno. Pinagi kang Mayor Rogelio Yeke o Brigadier General Marion Angkao ang commanders 1003rd Infantry Raptor Brigade nakabot kini. Milampos ang ilang pangandoy tungod sa implementasyon sa Integrated Territorial Defense System strategy nga naglambigit sa mga local leaders ug komunidad nga nag-abog sa mga komunista. Nagmalampuson kini tungod sa massive awareness campaigns, community outreach programs, mobile community support sustainment program ug labaw sa tanan ang proyekto sa gobyerno mao nga misunod ang paglambo sa lugar.